Asa man ang mga gastubok mo yung nagpuyo? Daghan mong bangag ka rin. Ay, Ikaw, asa ba ka? si Tibok na akong gipangita. Ako po. Kung di ba lang si Kuya Iban ni Bok na asa nagpuyo? Sunod na dire wala. Makuyog na lang ta ato niya. Hindi tala atong pangitaon ni bangag ka rin niya. Tibok noy! Umaayo pag inuudawan na ako ng bataan kasi ampo. Hala, ito na si Buknoy! Asa! Hala, huwag dito! Noy! Noy! Pagpagama na sila gumangkas. Kwarta na po nero! Nung Buknoy, mayong buntag. Oops! Ay, si Buknoy ka! Nangayib katawran ang kuwan, imong katawan, ampo di ampo si mo ang ginoong gamay. Bitaw, may budto po ninyo, pasensya na ninyo kung kauban kay na murag Okay ra noy. ampo. Indugya bayuta ka. Makatilaw kang nagsuntok ni Manipakin. Usok. Noy. Talan. Noy, nakabalo na po ang ginikanan ang bataan. Nakabalo nga. Ngayong ana siya. Ay, dugay na nakabalo ng ginikanan anak kay dito pa na sa ginikanan, yung ani naman yung ulo ng bataan eh. Doon sa kasakit, di ko nang kitawa. Noy, dili na may magpaligoy-ligoy, Noy. Naami diri. Kay naami kinahanglan sa imuhang lumay nga hinimo. Kay ingon sila, epektibo man daw na kayo. Amo nang gamiton sa mga chicks na dito sa mua. Aron sila magpatira sa mua. Maglagom lagi mo. Ay, kaso, bugama pa kuron, makahulat ra ba mo? Ay, makahulat kayo, Noy. Bugo na ito yung namo dire. Pero, ako ninyatag niya kung gigama ron, kung naamoy kwarta. Kung na mo'y kwarta. Na ano kwarta na aw. Mo'y nakaproblema, Noy. Kaya wa ko kadalag kwarta. Sige. Sao na man nato ron? Pagkataon na na to, Noy. Agud malingaw ta. Oh, may pakantaw na to. Yo makay kwarta, kanta, kabalo ka mo kanta. Ay, ug kanta ra, Noy. Kabalo kayo. Kaila ka ni John Lloyd Cross? Tito na nako, muna ga-practice na ako kung saan pagkanta. Okay ko ana mo kanta ra ka, pero bugama sa kuha kay na panikulang. Piyong mo. Di ni siya pwedeng makitaan. Di piyong. Ah, sige, Noy. Mupiyang rami, Noy. Sa likod nanta parang di masula. Piyong ra gyud mo ha, piyong. Iyong ra mo. Ay jumugtan ako kay basig masula niya akong ubrahon. Nagtindo mabuhat. Lingkod ra. Sige na. Tubag na mo dire tubag mo na. Tubag na mo dire. Tama na. Mana, Noy? Ah, iho na ganit ang humana, mangutana pag mo. Abi ko ito. O kwarta yata ga. Oh, naray mong ipangita. Ulat semua. Quack.
Yan na. Buwan na ha. Udah raw. Mo ano Noy? Kanay maka-six ng klaro kaayo. Kana bang mula ko pa nang hit. Excited na to kayo. Nung buknoy, ako na po. Oh, kanta na. Insala naman yung mukhang tahon. May problema na. Kantara, dagan ko nabalaan. Okay. Mike. Sige, kanta na ko ha. Ikaw ang binibini na ninanais. Oh! Daon siya naman daw kataon. Sinumunda naman ang kanta. Okay, buslot. Buslot ang lagi na nun. Ato ko pa nun. Ay kanira naray mabilin. Abot ay narani mabilin dito. Buslot. Wabi to puto mo man yung kanta. Ako na ito ako mubay. Dito ba ito? Walang bayad. Ayo ka no. Tingiri ha. Pampalit. na raw. Noy. Salamat kayo, Noy. Okay na ni. Makabira ni Kurog Chicks, ani. Wasi ka balo. Pirmiro pa to na akong gamos. Siya ko yung resulta ato nga lumay. Ang gani. Ikaw. Out na rin. Lagi klaro ding bataan. Euro tagig ito na kong pagkaon. Oh. Bata. Ay, may mga tao. May mga tao. Ang sama ko. Putong naman na. Yung kaya nakaputong di siya, di ba na siya? Taong dayo. Noy. Noy, gusto mo pa pabalas na, Noy? Ay, basig magpatambal na ito na. Sige, pangandam kaya ito na paturong. Gamaan sila lumay. Hoy! Noy! Nami diri. Kami na po yung manghilot ninyo. Kung sa hilot, nabari may sala ninyo di ay? Noy, una ko, Noy. Wa kay sala namo nung buknoy. Nami diri. Kaya magpakita mi ani inyo mong resulta sa artista. muli resulta sa imong lumay. Ano? Muli resulta sa imong lumay. Ingon ka nga kami kung magamit na nila ang lumay, birahan kayo namo. Sa among pagbira nila, tanawa, nakatilaw mig suntok ni Manny Pacquiao. Karon, ikaw na po'y among patilawon ug aning among lumay kumo. Wala ko doon, mapuslan giniron. Nga, oy, sorry sa lata. Sala din na ako, salaan na sa lumayoy. Bilang na. Oh, no, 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 no.